labing binadlungay kay ang akong manghod na spoil. Kaya sa tulo na mo makaigsoon, ako ra may lalaki, may langganit wa mabayot. Delikado kay bata pa ko, gasandal na ko, gapadjet na ko, may kay kung baktas anang mga hil, ang anak, agol. Ang pinakatas ng hil ako 8 inches. May kay kung maganahan na sa una. Pero gitawag sa Ginoo. Namatay ang akong mama way back 3 years ago. Ingon na akong mangod, tama si mama. Muna pinakasakit sa prinsipyo sa tao. Pag andyan yung isang tao, mga kapatid, hindi natin binibigyan pahalaga. Wala na ito ginatagaag pagtagad ang usa ka tao, ang iyang mga sulti, ang iyang mga panagmag. Pero sa panahon nga mawala na siya, diha na nato pangitaon ang tanan. Prayara ko nag-uyab. Kasi may nakatry na rin uyab-uyab ano na ito? Ayaw, ma-remember na ko kong ex. Di ba? Kanang uyab, mababae, malalaki. Ang lalaki, di ganahan mo tagad-tagad sa babae. Ang babae, di mo tagad-tagad sa lalaki. Karoon niyo ng lalaki, magbuwag ta. Niyo ng babae, magbuwag ta. Ay, yan yung magilag-ilag. Ay, kugyai. Daghan ang mga butang sa kalibutan, mga kaigsunan, nga wa matagaag pagtagad. Apan sa panahon sa balatian, panahon sa kamatayon, panahon sa mga problema, panahon sa mga ngit-ngit nga mga panahon, mga kaigsunan, ang atong kanunay ginatawag mao ang atong Ginoo. Which is very sad. God stands last in us. Tama ba ko? Katapusan ng Ginoo, no? Ang atong manghod karon mga kaigsunan, still in the world. Matikip pun telling her, ako sa kanunay ginaingnan. Dahil isip nga imong igsuon, mo nang makasabot ko. Og buhi pa ni si kuya mga kaigsunan, magkasinabot mi ani. Kasi istorya lang sa iyong igsuon kaganiha, nga grabe magsigpanudlo, ay no, sige pamadlo, kadakita siguro, usahay ang mga igsoon, nabay mga igsoon nini, nabungol na lang mo sigingon, balik sa Ginoo. Nakadungog mo mo, nga mura na permente, pag-ampo mo, pagsimba mo, so nangabungol na ta. But today, starting today, I want to tell you, even in your dreams, you can dream that one. Kay wala na siya. Muna kanang imong bana karon, kanang imong asawa karon nga sige yaw-yaw nimo, ayaw nagpaundanga. Payaw-yawa lang na kay nagpamatuod imong asawa, buhi pa. Amen. Pasig nagaon, kusog katawa lagi mong mga bana. Nagampo mo. Masaglay niyo nga po, Lord, kung asawa kami kasabaan. Tapsingi gamay bachelor. Ha? E basig na si kumari, ha? Kamu pong mga asawa, kung ang inyong banay, ang anak mo, pasagdi lang sana. Kay nagpamatuod na nga buhi. Pero kamu pong mga bana nga masubraan, undangin na po na. Akong mama, sa wak pa ito namatay, magsigig biglalis. Kini akong baba, gikumot niya ni, kay mura daw naglubot sa manok. Muso pakiro, makiko sa unat eh. Ngayon akong mama, sayo ulit, magbuot ka. Ba, inana man tanong, kitang tanan, nakatry na ba mugsupak sa inyong ginikanan? Daghan. Mabitaw ng daghang nga minyog sa po, sayo, kay mugsupak man. Ayaw lagi na ni, ayaw na ga, kay magkuhan mo, ayaw pagbuot ma, love ko siya. Asa naman siya ron? Karon kay diburot, wa pa maplastar, wa pa ka-graduate, matabang. Nakabantay mo? Tungod sa pagsupak, tungod sa pagka-disobedience, daghang mga butang, daghang kaugmao na naguba, daghang kinabuhi na naguba magkaigsunan. And it happened to Adam and Eve. Giingnan sila sa Ginoo, ayaw ni, daghang magipagbawal ang Dios, daghang gipag-ingon ang Ginoo nga ayaw na gimuha, kay nasayod ang Dios nga tinintanan, muhantong ni sa kamatayon. God knows all of you will die. But God wants you to die with a sleeping eyes. Ano dito, mamatay lang tanga. Pastor kong 11 katuig. Daghan na kong patay nga nakita nag-aguol. Daghan po kong patay nga nakahandong ko. May tag-ingunahan niya akong kamatayon. Oy, wa pa namatay akong gianoy. Buhi pa ko, naghandong na ko. Last na kong gianoy mga kaigsunan, breast cancer.
bungkag na dinhi. Wa yun, laras na tanan. Alisan na siya. Sige na sikingon, gusto na kong mamatay. Sadiyang ako siyang giampuan mga kaigsunan. Nihilom siya kadali, mitakilid, mikalma, namatay. Muna ay mo pagpaampo sa ako, kulbaan mo no. Dili ay hilimat yun, nagituya. O di man na masada ng pagampo. Giampuan ako to siya para mahimong malinawon ang iyang pagpiyo. Gitawagan ko after 15 minutes kay kaming mga pastor. We have two things we can give you. We can bless your family through prayers. Munang kamo nga na yung mga pastor, invite na yung mga pastor yung balay. Pastor, ato din sa balay. Ampong iko. Unya ampo yung pastor. Sultian na mo magigsunan. Lahi ang dala sa mga pastor nung ka sa ordinaryong tao. Kami ang mukasal, kami ang muanoy, kami ang mubautismo, halos nasa mga tanan. Pwede po na mong ipahilog. Pwede po na mong ihangyo sa Ginoo nga withdraw ang panalangin. Busa karon, nindot kay kagabi ipamantana kung gusto mo wali dito. Pero kay perting kusuga sa ulan mga kaigsunan. Di makaya. Unang akong gihangyo sa God Bernard, ako'y muwali. Kay nga naman, atong iplastar ang kinabuhi. Ang patayng lawas mga kaigsunan diha sa kamot sa atong Ginoo. Adam and Eve committed sin because of disobedience. Di na sila magkakaon mo tanan. Ayaw lang ng punuan nga nasa tunga. Pero si iba magigsunan, maglaroy-laroy mo na kamong mga asawa. Ayaw din mo paglaroy-laroy nga wak mo'y bana. Kaya masitsitan gani mo mo din gingon sa TikTok ba? Kining mga dalaga? Lahat ba yung mga dalaga dire? Pag sitsitan gani pangit, gingon na yun. Kawa? Katwisling ha? Ipadimanda ta ka. Dimanda ta ka. Bastos ka. Pero gwapo gani, si number ni mo. O pangit ko no'y manguyab, buingon ko ng dalaga, ay, eskwela sa ako. Nagkabantay ba? Pero kuha mo gani, wala na. Ang mama, supakong, sungagon, kay makidate dito si Wol. Guwapo man. Pero pangit gani, daghana ginong alibay. Mo, tinuod ba na? Alam na, no? Daghan ang mga rason sa kinabuhi nga nung di ka kasimba. Daghan ang mga rason nga nung di ka kabasa Biblia. Daghan ang mga rason nga di ka kaampo. Pero kanang tanan makaigsunan. Way ampo, way simba, way basa Biblia. Ito tanan patay ra gyapon ka. Nagsimba, nagampo, nagbasa Biblia. Ito tanan mamatay ra gyapon ka. Pero unsay kalainan pastor pagkaninduta mga kaigsunan ug gabasa kag Biblia. Sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16 o 17. O sa tingog sa trumpeta, mga kaigsunan, ang mga nangamatay kang Kristo, banhawon. Muna gitudlok sa balang kasulatan. Walay gisulti sa Bible, ha? Nga ang nangamatay diha sa kang Satanas, banhawon. Wala. Ang nangamatay diha kang Kristo, pagabanhawon mga kaigsunan. Ug ang kadtong mga buhi, sila pagalalinon ug pagausbon. Kining lungon nga atong nakita karon, moabot ang panahon, wa na ni say labot dito. Ang uban murag lain at tinanawa. Dali ba kaya ni snacks? Silang na. Ako ning gi-take for chances. Kay pag human na to ni magbuwag-buwag ta, wa ko kabalog mo adto ba mo Amerika, wa ko kabalog mo adto ba mo New Zealand, asa na mong dapita kay naghandom si Pastor Cabardo na human aning atong lubong, buhi pa ka, may kaluwasan ka pa. Amen? God wants to save you. Wa ka maluwas kay naa kay kwartas pitaka. Wa ka maluwas tungod kay gwapa ka. Wa ka maluwas tungod kay gwapo ka. Wa ka maluwas kay buutan ka. Naluwas ka tungod kay unsay gihimo sa Ginoo. 2,000 ka tuig ang milibay dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. May kaigsunan ning manindot nga kahaponon. Ikaw ug ako mga matay. Pangutana, unsa ka na kasigurado nga naatas ka mo sa Ginoo. Ayo sa kabata, I would like to end up this one with a story. Hapit ako mahuman. Okay na mo? Andam na mo? Nayo sa kabata, namatay ang iyang papa. O ito nang gatong nanganta din ng mga bata, ako ng mga anak. Gagmay po no? Gagmay mga papa.
Kaya kung bulldog ang papa, bulldog ang anak. Na kay chihuahua man, di chihuahua ang mga anak. Ingon ang iyang bata, grade 6. Ma, wajud lagi ko kita ni papa. Asa niya katos papa? Ingon tayo ng amang mama. Ay na, ayaw nagpangitay mong papa na sa abroad. Ah, grabe, uno na siya katuwid sa abroad. Ay, grabe na. 10 years iyang kontrata. Siya nagpuyo. Ipakita niyang picture mo ni. Uy, puntod. Puntod ba? Puntod. Di ang imbasi. Ang bata wa po ni kabangagan. Diya sila lagi. Kuy pag-eskwela, ingon siya. Okay, ingon na teacher. RIP means patay na. Uy, muna yung nadungdan. Ni uli dayon siya mga kaigsunan sa balay. Paghuman o discuss, may tungod yung kamatayon. Ma, namakat ka. Nga naman, ingon si teacher. Sa RIP, nakakita ko sa picture ni Papa. RIP, mga patay man daw na. Nihilom niyang mama. Sa dali na, at tuta sa embassy. Pag-anak dito, agidalan niya sa asarapit. Simenteryo ang iyang anak. Wa makialam simenteryo ang bata ambot nga ano ko. Sila magupuha silang imbasi. Oy, sa sulod ta. Gwapo pa po kayong simenteryo. Pag sulod mga kinsunan, lingi-lingi ang taon ng bata. Hala, kadagho ba sila ang kondominium? Gwapo ilang mga lugar ni village, di ba? Ang mama yung taon di paganahan nga isulti nga patay. Sa nga, mo ni village. Ano ni? Cemetery village. At ko silang nahan. Pag-abot ito makiksunan ko ng pansyon na ay lapida. O sa English ng lapida? Lapids, no? Lapids. Na ay lapids dito. Kabantay mo? Nagkanto na mong simenteryo tanan, no? Kasi nakita niyo sa lapida. Nakasulat ba dito nga ikaw ang pinakaisong manigarilyo? Ikaw ang pinakagahing sa barangay? Ikaw ang barangay captain? Nasulat ba na? Oloy! Naka-graduate kag nursing man ka 50,000 sa trabaho. Ang isuwat dito in memory of imo ngalan, kanus ay mong birthday, kanus ka namatay. Goodbye. Kung isulat na tanan, wilder ka, nakapasar kag insito, dito na naibutang sa imong pansyon. Tama? Na ako'y limag-anak ka mga gwapa, doon na yung nani, na ako'y sa abroad, tanan ni mong ipanginambog sa kalimutan, panahon sa kamatayon, di na madala, kay ang madala magkaigsunan, ang imong desisyon, sugod karon hangtod sa imong katapusang ginhawa, dinuuray imong gisaligan o sandigan. Amen. Tanaw na yung taon, igsunan, ingon na rin bata, patay na din siya, patay na. Mama ka nagsulti, magpatay na rin si mama, patay na siya. And siya na, malito imong teacher. RIP, rest in peace. Dili, oy. Taka raman na imong teacher na ang RIP, regards ingon papa. Ay nga po na yung bata, may rebound ko. Akong tapuson sa pagsulti. Himua ang tanan nga malipay ang Ginoo. Higugmaay mong asawa, higugmaay mong mga anak, higugmaay mong bana, higugmaay mong silingan, proyaw na idungag ang silingan. Higugmaa lang siya nga sinilingan, higugmaa ang nasa imong palibot. Kaysa panahon nga ikaw mamatay, mawala ang gugma, mawala ang utang, mawala ang balatian, mawala na tanan. Ang kamatayon, wa na'y pagsimba diha sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, nang layo naman mo sa pagpangalagad sa Ginoo, gitapok ta karon pero naa na'y patay. Ako nagalaog nga magtapok ta sunod, wala ning patay, buhi tang tanan, kay wa tay gihilakan ang tanan sadya sa pagbalik sa atong Ginoo. Akong usbon, gusto kang marato sa buhi pa ta. Pilipos 1:21, for me to live is Christ. Alang ka na ko ang panginabuhi diya kang Kristo ug ang kamatayon akong ginansyado. Ayaw paginansya sa kalibutan, biyaan mo na. Kanang pitaka nga naa sa imuhang bulsa, biyaan mo na. Kanang kwarta, trabaho, manager, supervisor, pagbiyaan mo na. Pero ang Ginoo nga mutanaw sa panahon nga kita mga matay, dili kabiyaan kay nagsaad siya, I will be with you till the end of the world. Alang sa asawa, nabiyaan sa mga kabataan nga nasakit, God be with you. Wala namatay si Kuya John. Uy, pastor lang din na namatay. Natulog lang. Muna'y gitudlo sa Biblia. Mga kaigsunan. Ang kamatayon, pagkatulog.
Pukawon sa pagbalik sa Ginoo o sa diha nga mobalik ang Dios, nganlan gyud sa Dios mga kigsunan ang iyang mga taong nangamatay pagkatamis pamaladungon usa ka nga mobangon dito sa langit magkita ta tanan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.